kiti murag mga pas mo man mura man ikaw tibok tuig. Say way kaon. Oh no. Tanawan ni mga lawas sa mga anak, ninganay ba ning lawas ug wa pay kaon? Oh, mura mo ko yung mga buot. Klaro kayo. Nagkuglawas lagi pero may mga buot po. Usa man na dong. Limi ani. Usa kuha man ang bana. Ang binaba. Uy, wala gyud may mga batasan man mga mo. Oh no. Sa tong mga anak tong. Unsa bang gikalit ra man nilag bira akong saging? Parang lang mo. Lami din aning saging nga dili ato ba? Kahit na asa naman po mo ngano sige naman maglaro po. Magbuot na ka sa mo. Mo man ka mo papa. Sa man mga saging yung pangkaon dai. Yan ko kay imo pinalit na mo. Pinalit ka ng mga naon ninyo mo palit ko saging. Na may kwarta gagaan mi sa mga ninong. Unsa day ka kulain. Bata sigir panguhag mga basi. Lagot sa kuan mga kabataan. Ano man akong gisugo nga kuan? Saging. Kabanti ka mga bata nila bay diri buknoy. Tapos sa Roberto. Ang saging nga akong ihatag nimo gi. Ay, pasti lang ano mo mapong gihatag dito. Liman ka nagbaktas na ako gikalit trag bira ang saging. Sino mga bata? Adto ara gud to. Dali ra gud. Makalagot ni mga bata ba? Ni saging lang. Lami dyan hindi ato ba? Tamis ka. Kamu ba? Piting si Pata ganun niyo ba? Kala saging nga gisugo na ko na sa akong asawa. Ano yung panghawa man ninyo? Ihatag mo na sa mo ah. Wala ni sudan ba? Gatag mo mo. Mapay ka na lang among kuano, niyo pa yung ipangkuha. Piting mga sirukal ganun niyo. Sa dili kanan. Gusto na ko istoryahon. Gawas ra gud diri tay. Dali ko dili tayo. Ikaw istorya anak noy. Kani mong mga anak ba? Nga Piting naman. mga piting sirukal yun. Kaya ang saging akong gisugo sa iya mga ipangkaon noon. Patakar pangkuha. Wala na nag-isip. Gatag man na nila sa mo ah. Ano ka din eh. Nganong masuko man mo nga? Gihatag man kuno sa akong mga Kung anak. sige hatag tinga nagbaktas ko gikalit ra nila bira ang Wala saging. wala. Inyo nang masangin lang na akong anak nga kabuotan sa mga anak. Ikaw ba katakara ka konsintihin mo anak ko palingin-lingin na sa mata ikaw ha? Disiplinahan ang mga anak ti ha. Hindi na maayo lang ipanghimo ba? Nahurot na akong saging. Di ko na maayo siguro na inyo ha nga mangisog mo dayon. Na nangaon man na sila. Ang klaro magkaiwan may mga disiplina ng mga kataan eh. Karo kiti murag mga pas mo man mura man ikaw tibok tuig. Say way kaon. Oh no. Tanawan ni mga lawas sa mga anak, ninganay ba ning lawas ug wa pay kaon? Oh, mura mo ko yung mga buot. Klaro kayo. Nagkuglawas lagi pero may mga buot po. Ay pag ninganak mo kay na mga anak. Anong kamo may magbuot og ninganay akong anak? Dili mo pe disiplinahon mo nagtarong ng mga anak Correct, ba. correct. Di ko na maayo nang inyo ha nga Uy, imo bawa pa raw sa pa na yun. nabayaran ako kuano. Ano sa pakita nga batasan sa mga tubangan sa mga anak. Dula-dula ra man ang ilaha ay mo ninganak. Ti, gipang bungot na nimo mga anak ti yung say dula-dula ti mga tiguang naman iti. Ay pag ninganaan nga ninganaan na akong mga anak kay ako nang mga anak. Nga kasabi naman. Oh, Tara manulot ka kay. Naglawad na sila. Mga bata ato kay kanino lagi mo pati mais gipang bali-bali na mahino ni. Uy, wagi mo na wa ka kabantay gid na gyud. Palit di ako saging no, sabay kalibutan ako. Nga ni, uy, grabe ni mga bata agad ba mahinaykay ko na madugay ba. Mais na to gipang bali-bali wa pay wa taka harvest pa ani. Ginikanan wag gani pakialam sa mga anak kay anak nagibuhat. Kana mo mga uban ginikanan mo gana mga spoiled mo ng mga bata agad ba. Mo ni kalagutan ginako ba. Makaangin naglaing tao. Kipriti sayop sa mga anak, iyo laban-laban na, iyo mahinga na mga ginikanan Konsentidora. maglagot ko anak, mga konsentidor kayo. Yo wala lang kita lang mali silang anak ba. Sa man to mga maestro nga dira ba mangangkon. Mo na yung kalisod lagi rong kay karong panahon lamang god. Basta mga pinalangga kay lang mga anak kanang wala na disiplina ba wa kaagi mga bunal sa ginikanan. Spoil ba? Mo na mga tao nga mga grabe jud kayo mga sipat kayo. Mga sirok. Lahira sa- Dili ka ba lumutang sa una. mo sa unsa kalisod ang giagian nato ani mga kuana ba? Gani no. Para numa. Wa na ko kayo ni ngani. Pagwanta Wa na ni ko kuana kayo. ni. Pangarap na ko nga motor oh. Nindot kayo daw. Sakyan na ako. Dra ka. Lah, sige. Angas kayo, bay. Naugi. Unsa man pud mo diha? Nagpatumba na pud akong motor diha. Oh, Okay, Sa may kuwan kuwan ninyo. na ako. Panaban-laban na pud mo sa inyong ginikanan. palingin-lingin din inyong mata. Kita kay na mo. Diri mo gikan. Dili ta maging yung pagkasipata gyud. Bulitan raman ang arte ha. Ika pa mo tanggapon jig matumba na may kagasto na mabayad mo ng mga gasgas Itumba na na naman. Wala man. Sakay-sakay ka diri. Inyo mo adto ra badayon mo sa imong ginikanan maglaban ra pa mo dito. Nagsakay-sakay ko na kay pangarap ko na nga motor. Wala man. Ano pa mo dito ko? Uli na mo dito. Kagin Gamay na lang kuwang. Sumusumbong na po mo sa inyong ginikanan ha, palaban-laban na po mo ha. Tilagutan gyud ako sa inyo ha ba, musurot pa gyud ako dugo sa inyo ha ba. May gani wala na tumba ang motor. Ay natumba pala yung motor na. Nauban na gyud ako nilang balay ba. Pitik sukuan na gyud ako na ba. May surup na gyud kay Napay kumbaba. mais na to dito nang split na tanan.
Makalimot pag pangasaba sa mais ato no. Gani. Di pang bali-bali nila wa pa ta ka-harvest aning mais. Matay dita safety diri sa tong uma ba. Yang lagi mo balhin gid siguro tani. Balhin na to itong kamaisan siguro. Ano yun siguro? Balhin kita glayong kuana Patay na. naman yung Pati man yung kuana ning Ginoo ko. Maipit ah. Oh, atong balay gikuwag atop. Payag na to. Wala to. Wa gini. Wala gini mao ang sayop mo gud ani ang ginikanan magod kay ngano wala nila gitarog disiplina ilang mga anak ba. Unsa ikatambag nimo ana? Sa mga ginikanan diha nga kanang para sa aning sa amo na content karon is kanang dili gyud ninyo kanang pwede nga Konsentihon. konsentihon ang inyong mga anak tungod kay bisan pa man og wala ninyo nakita ang ilang ginabuhat apan na sila'y tao nga kanang naapiki dili gyud pwede nga anytime nimo pwede siya labanan kay nga na magud nga mga butang ginikanan magud ang una nga makit-an o unang masundog sa itong mga anak kay para sa anak kung dili nimo siya kanang konsentihon para sa dili nimo siya disiplinahon mag-ana gyud ang inyong mga anak na mo nang sa mga ginikanan nga naminaw karon ayo mo kahadlok og disiplina sa inyong mga anak para lang gyapon na sa ilang kaugmaon. Ay lang bunali kinanay kuan.